Pag-uha ang inyong kaugalingon pinaagi sa pag-usab sa inyong mga panghuna-huna o kinaiya. Sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga Roma kapitulo 12 bersikulo 2. Gipahinumduman kita karon isip mga evangelizers, isip mga propeta, itawag sa pagsangyaw, pagpaambit sa ato ang pagtuo ngadto sa uban sa nabanhaw nga Kristo. Kinahanglan nabanhaw pud ta, pud pasabot bag-o na pud ang ato ang kinabuhi aron ta mamahimong epektibo sa ato ang mga tinguha nga muambit unta pod ang uban. Sumala pod sa nahitabo ni San Pablo, di ba? Sa siya sa mga nasuko sa mga tao nga mituo sa nabanhaw nga Kristo. Hangtod migpakita kaniya si Kristo mismo sa nagpaingon siya didto sa Damascus. Og nausab ang iyang pananaw pagtuo. Dili na siya masuko sa mga tao nga mituo ni Kristo. Apaningtuo na siya nga tinuod gyud ang ilang pagtuo kay nakita man niya mismo si Kristo, na sinati niya si Kristo, ug siya na mismo ang mingsangyaw niini ngadto sa uban bisan pa sa mga kalisdanan. Kay daghan mong mga tao nga mga hadlok gyapon niya. Daghan mong mga tao nga musaway niya nga aga labaw pa pud na tuo pud nagmaayo, di ba? Apan nagpadayon gyapon siya. Wala na siya mahadlok, wala na siya mag una-una kung unsay kasulti sa uban basta ang iya nga mopaambit siya sa iyang bag-o nga kinabuhi, bag-o nga pagtuo diha sa nabanhaw nga Kristo.